Panultihon Kapitulo 20. Ang bino makahimo kanimog sa baan ug buang-buang pusa ang pagubog-ubog binuang. Kahadloki ang hari nga nasuko ingon sa imong pagkahadlok sa leyon nga nangulob. Ang paghagit sa iyang kasuko mao'y pagpatay sa kaugalingon. Gustog lalis ang mga buang-buang. Ang maayong buhaton mao ang paglikay kanila. Ang mag-uuma nga tapulan kaayong modaro sa iyang uma sa panahon sa tingdaro, dili makabaton bisag unsa sa panahon sa ting-ani. Ang hunahuna sa usa ka tawo sama sa tubig diha sa lalom nga atabay, apan ang tawo nga maalamon makakalos niini. Ang tagsa-tagsa ka tawo butno paila nga siya matinud-anon, apan kinsa may matarong. Bulahan ang kabataan kun ang ilang amahan matarong ug dili limbungan. Inikukom sa hari mailan niya ang dautan. May makaingon ba gayod nga walay buling ang iyang tanglag ug gisalikway na niya ang iyang sala? Kasilagan sa Ginoo ang dili hustong mga timbangan ug taksanan. Ang binuhatan sa usa ka bata magpakita kung kinsa siya. Pinaagi niini makailaka kung maayo ba siya ug matarong. Ang Ginoo naghatag kanatong mata aron itan-aw ug dalunggan aron maipamati. Pagpunyag katulog ug mapublika, pagkugi ug makabaton kag daghang pagkaon. Ang pumapalit kanunay magbagulgol nga taas kayo ang bili. Apan inig-uli niya magpagarbong nga nakahangyo siya. Ang mga pulo nga puno sa kaalam sama kabilihon sa bulawan o sa mga mahalong bato sa mga alahas. Kung ang usa ka tawo magpataka o garantiya sa utang sa usa ka dumudulog, kinahanglan nga igarantiya niya ang iyang kabtangan. Ang imong nilimbungan kapahimuslan mo sama sa lamian kaayong pagkaon, apan sa madugay o sa madali mahisama kini sa balas diha sa imong bakbak. Ngitag maayong tambag ug mulampos ka. Ayaw pangahas pag-adto sa gubat kung wala kay maayong plano. Ang usa ka tigpanglibak dili gayud makatago og sekreto busa palayo sa taong tabian. Kung tunglohon mo ang imong mga ginikanan, matapos ang imong kinabuhi sama sa suga nga mapalong diha sa kangitngit. Ang bahandi nga sayon rang naangkon dali rang gastuhon. Ayaw pangganti og manimalos sa usa ka daotang buhat. Salig sa Ginoo ug tabangan kaniya. Kasilagan sa Ginoo ang dili hustong mga timbangan ug mga taksanan. Ang Ginoo mao'y nagbuot sa atong agian. Busa, unsaon man sa tawo pagkasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Una-una pag-ayo sa dili ka pa magsaad ug halad ngadto sa Dios. Kay tingalig magbasol ka unya. Ang hari nga maalamon masayod kung dautan ug silutan niya sila sa walay kaluoy. Ang Ginoo naghatag kanato guna-huna ug tanlag. Dili kita makatago gikan sa atong kaugalingon. Ang usa ka hari magpabilin sa gahom kung ang iyang pagdumala inubanan sa kaligdong, katarong ug nahisubay sa kaangayan. Ang garbo sa mga batan-on mao ang ilang kusog, apan ang korona sa mga tigulang mao ang mga uban diha sa ilang ulo. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan.